Karong Hulyo 25, atong masaksihan ang istorya sa usa ka manunungod. Sa tunga sa kainit ug kakapoy, wa gyud sila mohunong sa pagpanikamot aron mabuhi. Apan sa usa ka mahuluganong adlaw, adunay usa ka tigulang nga nangayo og pagkaon o mainom, ug iya kining gihatagan og butong nga mauhi iyang maikaalagad. Ug tungod niini, isip kasa baylo sa iyang kamaayo, gihatagan siya og kanding. Dili lang basta kanding, kay ang kalibang niini bulawan. Ang kaayo o maayong buhat mubalik sa daghang pamaagi nga labaw pa sa atong gilauman. Sa tanang buhat tinghi sa kalibutan, adunay mga mata nga nagatanaw o kasing-kasing nga nakasabot sa atong tinuod nga mga tinuyo. Karong gabi una, atong makita nga ang tinuod nga bahandi dili bulawan o wala sa kandil, apan anaa sa kasing-kasing nga matinabangon o mapasalamaton. Ladies and gentlemen, contingent number 6, Tribo Mabulukong Bulukanon! Ang kakamuntong garbo alang sa tanan sa Kabisayaan. Ang among kinabuhi gatuyok sa kabukiran. Sa yuta kauyog mga hayop, kami nagkaiusap sa kalinaw sa kinaiyahan. Among kasing-kasing kay malibay na. Pre, hapon na! Una lang, me! Sige, pre, amping mo! Kapoy ah. Dong, naa kay pagkaon og mainom diha. Halanang, butong rabay akong dala diri. Kuha alam ni, aron na kay mainom. Kay putli man ang imong kasing-kasing, ihatag ko kanimo kining kanin. Ni, kandi nga raot? Hala, nalibang mo bulawan. Manda ko ang jigwani. Din ako managbaho. Hala, dakpo na to ang kanding ng libang mo bulawan. Timani gayon nga ang tinuod nga bulawan makita sa panikamot o panumo, dili sa dali nga bahandi. Panumo! Ang kasing-kasing sa barili, ang puno sa mga dambo. Sa akin, sa pagkamot mga halo, pagsubay sa bagong adlaw, ang sugang
Thank you very much, contingent number 6, Tribo Mabulukong Bulukano. Special thanks to